Mayong gabi mga kabugs, no? So karon mga kabugs, magtuob ta kay lain atong pamati. So kinahanglan nato magtuob mga kabugs. Ug nakita po nato mga kabugs ang pagtuob. Dako po siya og tabang, no? Na aron dali na ta maadyo mga kabugs. So let's go mga kabugs. Mayong gabi mga kabugs og happy Valentine's Day, no? So karong adlaw mga kabugs, adlaw sa mga puso, adlaw sa pagmamahal. Pero kita mga kabogs, ani ata nagtuob, no, kay naputay gibati sa atong lawas. Mga kabogs, kining tuob mao ni ahong naandan, no. Sa gagmay pa mi na may mga sakit, mo inom mig tambal pero magtuob pud mi. Kay kining tuob mao po ni makapawa sa mga panuhot og aire sa atong lawas. Mao nang gikinahanglan jud mga kabogs og kita ini sige na nato ni buhaton hantod nga naka tudlo pud ko sa ahong mga pamilya mga kabogs, no. Labi na sa akong mga anak. So kaluoy sa Dios sa atong mga gipambuhat, kining tuob nakahatag po ni og dako nga kaginhawaan og dako nga kanang tabang aron mawa ang atong mga panuhot og mga aire. Kay kining panuhot og aire mga kabogs, di ni siya basta-basta makuha sa medisina laman. Manang gikinahanglan nato ang tradisyon sa una nga atong i-apply gyapon karon mao ning tuob. So ang atong gituob ron mga kabogs, lugaw. So ang atong buhaton ini kining lugaw, aton ni siyang kanon mga kabogs, no. Aton ni siya higopon mao nang ang kaldero giladyo nato sa atong agtang ug lawas kay aron di tuan sa atong singot. O kini pong magtuob kita mga kabogs, ato po ni siyang bantadyanan, no. Ilabi na sa mga bata kay di kaantos unja sa kainit sa sod, kining kakuwang sa hangin og naahinoy posibilidad mga kabogs nga makujapan. So di gyapon ta magakumpiyansa og magtuob-tuob ning mga bata mga kabogs. Og magtuob gani ta naatay assistant, no, nga maoy mo tabo nato ug maopoy mo bantay ug mapod maminaw, inig-ingon na nato nga abrihan na. Kay moabot ang panahon sa atong pagtuob nga di lugosay na ta di kaginhawa mga kabogs. Mao nang ato na siya bantadyan nga di gadud ingon nga motuob-tuob ra ta, kundi ato gadung ipahilo na kay kanang uban gani nga magtuob mga kabogs makujapan pa, no, tungod sa kakuwang sa hangin o kaluja sa lawas o mapunawan ka, mahuddan ka og tubig sa imong lawas. Mao ni usa sa focus nining tuob nga tanang aire og tanang hangin nga sud sa imong lawas mga kabogs, imo na sidyang ipagawas. Pinaagi nining tuob. O mao na karon naglihok-lihok na ta, no. Kay ato nang gihigop na o ato nang gikaon ang lugaw aron nga musunop sa atong tijan ug sa tanang kaunuran sa atong lawas ang kainit aron nga mugawas ang mga singot, no, labi na sa atong mga panuhot mga kabogs. O karong higayon na mga kabogs, na-feel na nato, no, ang kainit sa atong lawas, init na siya mga kabogs. Manang naglihok-lihok na atong likod ana tanan basa na. Hashtag atong brief ana mga kabogs basa na pod. Nindot paminaw na inig kahuman anang magtuob mga kabogs. Nindot na paminaw kay gaan imong lawas. Pero bantadyanan, di kinahanglan nga inig kahuman nimo na adyoy tawil mga kabogs nga maoy mo tabon sa imong lawas og assistant pod nga magtan-aw nimo og moalalay nimo inigawas kay mahuddan maka ana mga kabogs og kusog. Mahuddan ka na og energy og feel nimo nga ang hangin na dali ra mo musunop sa imong lawas. Manang kanang time bisan og usa na laman na kabhabon, tugnaw ka na kaadyo sa akong lawas ana, kita mo na mga kabogs. Grabe na singot, hasta ang atong brief ug short nag-umog na nas kabasa mga kabogs. Hasta nang banig, no, manang kinahanglan tag tawel kay tugnaw
Kanang likod sige agas nang gyapon mga singot mga kabogs. Grabe na. Grabe ang mga singot ana. No, mao nang ato dyan na siyang bantajan ug nay magtuob ilabi na sa atong mga pamilya ug di na nato ipabuhat sa mga bata ilabi na sa mga underage mga kabogs. So dinhi na lang ko kutob no. Daghang salamat sa pagtan-aw. Daghang salamat sa pag-share. Daghang salamat sa pag-follow. Sa pag-subscribe na ho sa YouTube channel mga kabogs. Daghang salamat sa atong follow pod no sa atong FB page, sa atong profile page nga Romel Yepes. O daghang salamat sa tanan mga kabogs. Utrohon na mga kabogs. Happy Valentine's. Dinhi lamang kutob og daghang salamat. God bless you mga kabogs.